Lain-lain lang ang diskarte sa panginabuyan na ang dangpan aron nagyon padayong mabuhi. Atong sayran kining istorya ning magtiayon nga sa una maglakaw ra sa ilang pagpaninda apan karon mag-tricycle na sa ilang pagtinda. Si Chona Carion sa RTV Presents. Makita ni mo bisan asang dapit sa dakban sa Talisay ang magtiayong Romulo Villesa ug Mercedes. Sakay silang tagsa-tagsa ka mga tricycle nga gi-convert og tindahan. Mutuyok sila sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan aron maninda. Ilang tinda, fresh lumpia ug empanada nga tag 5 pesos lang. Nagtrabaho lang sa una si Romulo sa iyang amo nga mo'y nagnegosyo niini. Apan sud na sa 17 ka tuig, siya na ang naninda. Sa primero ani helper mi ani. Ya, nay uli na kung amos Davao giyang gibilin yang mga gamit sa ako. Kami milikuli. Kay tudloan sa niya sa mga timplada ni. Kay ga-driver man kog sikat sa una gud. Ako iyang tindero. 1,500 ka mga empanada ug 600 ka mga fresh lumpia ang lutuon nila matag adlaw. Sud sa maong empanada, kamote, samtang fresh lumpia, mga utanon. Ang mga bata ko yung sahay inon nga ayaw mo kahon na mga junk foods kay ayaw mo palabian na kay na di mo kaihi. Kinilay kanan niyo tag 5 ra. Ya, solid pagbusog. Alasay sa buntag pa lang magsugod na sila ug ang iyang misis sa pagpaninda. Ang mubuhat sa balay, kay duha rin nahibilin dito, may tigsigi ko. Luto ba? Kamu may tiksuroy. Oh, kami tigsuroy. Mahurot ginitanan kada adlaw. Nay mabinlan usahay tag 20 amo lang sa panghatag sa serveron. Mahapon na ba? O diyan, may mga bata diya nga gasusuroy panghatag. Kaysa mapanos lang ani. Gawa sa pagpamaligya adlaw-adlaw aduna na usay mo order kanila dili lamang sa Sugbo apan miabot na usab kini sa kauluhan. Daghan mo mga suki, ang uban mga doktor, mga order na mo nya to sigara mga dato yun food. Pero dinaghan nilang pagdiron tag 500 ka buok. Nay usahay mo order 1,005 para buhol. Sa piso kada buok. Sa 1,500 din nakasad kay Wa sila anak sa iyang asawa apan sila ang mitabang pagasos sa mga anak sa iyang asawa ug sa mga apo niini sa ilang kita sa gamay nga negosyo. Ug kun sa una maglakaw lang sila sa iyang asawa kay mamaligya niini, karon miumbento na sila kay nakapalit na sila og tricycle nga may kargahan nila sa ilang mabaligyang empanada ug fresh lumpia. Matud ni Romulo nga kun maning kamot lang mabuhi gayon bisan sa ginagmay lang apan kanunay. Ako si Chona Carion ug kini ang akong short dokyo.